Sa wala pa nahimugso ang tagom isip usa ka syudad, nakita ni Mayor Ray T. Uy ang kahimtang sa mga suba o kadagatan sa syudad sa tagom tungod sa polusyon, kakulangan sa pagpanalipod ug pagtungod sa marine resources nga nakaapekto sa kinaiyahan ug panginabuhian sa katawhan. Apan, sabay sa pag-arangkada sa tagom isip usa sa highly competitive city sa Pilipinas, wala usab mapasagdan ang kinaiyahan ubos sa liderato ni Mayor Ray T. Uy. Gipasiugdahan ang River Alive program para sa paglimpyo ug pagpanalipod sa mga suba. Lakip ang pagtanom og mga kahoy ug bakawan sa coastal wetlands nga nakatabang usab sa panginabuhian. Aron mapasiguli ang kadagatan, gipalig-on ang marine protected areas, gibutangan og artificial coral reefs, o gitukod ang bantay dagat aron batukan ang ilegal nga pagpangisda. Usa ka yano pero lig-on nga lakang sa pag-atiman sa kinaiyahan. Karon, makita ang bunga sa maong mga paningkamot. Mas buhi ang kadagatan, mas protektado ang kinaiyahan, ug mas lig-on ang panginabuhian sa katawhan. Usa ka testamento sa padayon nga liderato ug pananaw alang sa usa ka malungtaron ug mauswagon nga tagom. 99.1. O ako ang inyong host, Kent Magbanwa Vista. Ug kini ang continuing legacy charting tagom stories of success. Tagomenyo sa isa ka oras, mag-uban-uban tawag atong istoryahan ang padayon nga pag-uswag sa atong syudad. Ato usab makita ang malinawon ug organisadong paglambo nga nagahimo sa tagom isip modelo sa urbanisasyon. Ug karon sabay natong diskubrihon ang mga inisyatibo nga naglambo sa atong syudad ug naghulmas sa modernong tagom. Og tagomenyos para mahatagan kita og sakto nga kahibalo mahitungod ani atong hilisgutanan karong adlaw, atong makauban karong hapuna no, ang atong division head sa Aquatic Resources Management Division na si Sir Emiliano Daging King Jr. Og siyempre ato po makauban si Sir George Grandea, ang ato ang scuba diver sa lokal nga panggamhanan sa Tagum. Sir, maayong hapon sa inyong duha. Maayong hapon, Sir Daking King. Ay, yes, Sir Ken, maayong hapon. O Yes. sa ato ang mga kaubanan, no? Diri sa city o sa ato ang komunidad, labi na gyud sa atong coastal barangay sa atong syudad sa Tagum. Ayun, daghan kayong salamat, Sir, no? So, nadunggan nato ang tingog ni Sir Dax. Taod-taod lang, mas madungan pa dyan nato ang iyang tingog kay muhatag siya sa tuog mga proyekto sa lokal nga panggamanan sa Tagum. And of course, no, kauban po nato si Sir George Grandea. Sir George, maayong hapon kanimo dira. Okay, maayong hapon sa tanan o welcome sa among programa. Ayun, so mo to na dungog na to mga Tagumenyos, no, welcome again. Mo ni ato ang continuing legacy charting Tagum stories of success, no. So sa pipila ka tuig mga Tagumenyos, grabe gyud ang paglambo or makita gyud nato ang paglambo sa tuang syudad, no. Sugod na himong syudad nga ato ang Tagum, sugod atong tuig 1998 ug para sa kahibalo sa tanan nga naminaw karon no sa radyo ug nagatan-aw pod sa ato ang live broadcast sa ato ang local city government of Tagum Facebook page, no, nga atong pinakauna nga mayor diri nga sa ato ang syudad sa Tagum ay waylain kundi ang ato ang incumbent city mayor, no, ang action man Mayor Ray T. Uy. Ayun, sige, so dili na nato dugayon pa mga Tagumenyos, it's summertime, no? Dagan kayo mga gusto maligo sa dagat kay grabe kayo ang init sa panahon karon. Pero speaking of dagat, no,
Kabalo ba mo nga diri sa Tagum na apud tay kadagatan, no mga Tagumenyos, ug mao kini ang atong istoryahan kauban of course ang ato ang mga guest karong hapuna. Now, again Sir Dax o Sir George, maayong hapon sir, no. Sir, pwede ba nato masulti sa ato ang mga naminaw karon ug mga nananaw, no, kung asa ni dapita ang ato ang kadagatan sa Tagum? So ikaw Sir George. Yes sir, kinsay pwede mauna sa inyo sir? Ako lay paduol gamay yon. Senior man daw ko, scuba diver po ko. Ako'y nagsugod aning Fishery Resource Management Project. Kini isa ni ka project sa national government. Karon ang Tagum City, including 16 cities and municipalities of Davao Gulf, gi-enroll ani nga program. Ang tumong ani, number 1 is kanang marine conservation. Ang second is himuon ang mga fishermen from full-time to part-time Yes sir. para maminosan ang fishing pressure sa Davao Gulf kay sa karon magod overfished kung i-assess pa. And the third objective is to provide livelihood sa mga katawhan. So we will go first sa marine conservation, no. Now, ang FRMP started in 1998, no. And then ang components aning FRMP, first is sa conservation. Ang Tagum City kinahanglan must comply with the following requirements. First is maghimo siya og ordinance, fisheries ordinance, encompassing the whole of Tagum. Yes sir. Isa ka requirement is to establish the bantay dagat para mo na magbantay sa atong kadagatan. And then next is to establish a fish sanctuary. Kay ang history mong gud ani, actually ang Tagum City has a coastline of 12.1 kilometers. Boundary sa Mako up to boundary sa Carmen. And ang atong municipal waters man daw ang tawag ani, dili city waters, is 52 square kilometers ang kadakuon. Now, since na overfish na ang Davao Gulf and also sa Tagum City, ang tumong manggod aning kuan is to regulate Yes sir. ang activity sa mga fisher folk. Fisher folk ang tawag sa ilaha, dili na fisherman. Is to regulate the activities of fisher folk. Okay. Ang regulation ana, first is i-register nato sila. We register all people nga involved sa fishing, including ang mga asawa nga kana mga inhasay, kana Yes, sir. magwarik-warik, nagabaligya. Kinahanglan i-register nato sila Yes sir. para mahibawan nato kung pila gyud ang active participant sa atong kadagatan. Yes, you were saying. Sir, nalokoy pangutana sir, no, naka-mention magud ka kani ato mga fisher folks, no, kailangan nato sila i-register, sir, no. Ang kanibang maka-register sa to ang fisher folks, sir, is kanilang bang mga tao nga nagpuyo sa to ang coastal areas, no, sa coastal barangays, or apil tong katong mga nagpuyo, for example, diri sa to ang sentro, tapos gusto sila himuong pong panginabuhian ang kaning pangisda nato, sir. Yes sir. Nindot kay nga pangutana sir, no. Yes, Kung sir. kinsa ang matawag nato nga fisher folks, no. Ang ato ang ginarehistro Sir Ken nga fisher folk is dili lang to nanagat, apil na tong nagapamaligya. Kanang naa sa palengke nato nga mga tindera, mga liburer, nagaalsa og mga isda. Fisher folk gyapon ang tawag na sa ila. Kay tanan nga involved sa fishery sector nga naga-income pinagi sa isda, fisher folk ang tawag sa ila. Apil na tong mga nagaukab og mga fish pan, sila ang naga-condition sa mga dikes, yes, sir. no. So mga liburer, appeal sila sa fisher folks. So sila nga to ang ginarehistro nga fisher folks. Of course gina-categorize po nato katong full-time ug part-time ug katong mga labor. Para ma-identify gud po nato tong mga primary gyud nga panagat, no. Mga na ginatawag nato katong sa katong fish capture na involved directly sa pagpanagat o katong napoy sa inland aquaculture, inland fishing.
So by category sila, Sir Ken. Ayun, sir, dagan kayong salamat sir no sa inyong tubag, sir. And then earlier also sir, si Sir George naka-mention siya no nga with regards sa kaning fisheries ordinance no nga natay kaning mga bantay dagat, fish sanctuary later on ato anang may hisgutan sir. Pero sir nalang ko'y pangutana sir with regards aning ato ang marine conservation project nga unsa man ni siya ka importante sir sa isa ka syudad o diri ana lang mismo sa Tagum City unsa man ni siya ka importante nga naatay ingon ani nga proyekto kaning marine conservation. Okay, when you say conserve, i-preserve nimo, and then kung naanay existing damage, kung pwede din na madungagan. Yes sir. Okay. Ang ordinance would be encompassing lukop niya tanan aspeto sa marine conservation. Including first is registration of fisher folk Yes, para sir. kung naman gani mga tabang nga mahatag, makuan sa ilaha. Now, another marine conservation measure is the kay na overfish magod ang Davao Gulf nato. Dapat maghimo ta og fish sanctuary. Mura bag taguanan sa isda nga dili sila pwede dakpon sa mga mananagat. Okay, yes sir. Sanctuary, pag naa sila sanctuary, di sila pwede dakpon. So, nag-establish ta og fish sanctuary diri sa unahan gamay sa Purok 6 sa Libuganon, Purok 6. Mga almost 1 kilometer na. It's a 22 hectare area. Oh. Tapos naa sa tunga ang atong natural reef. Speaking of natural reef, ang natural reef kanang coral reef sa unang panahon 60s magod. Kining tibuok baybay sa Tagum, puros na coral reef. As of Namria kay naman ni gipakita Yes, sir. musulti kag more than 100 hectares of natural reef. Dako. Pero sa karon 1 hectare lang nabilin. Mao nang very mandatory nga maghimo tag marine conservation. Sa among pag-survey namin nakita nga 1 hectare nga natural reef. Unsa ni nga tuig sir? Pwede ba nato mahibalan? Okay. Nagsugod ang FRMP 1998. Yes sir. And then nag-catch up si Mayor, gi-explain na mo kay Mayor Uy about the marine conservation. It started sa 2004, nagsugod si Mayor og conceptualize sa fish sanctuary. Mo nang naka-identify mi, nagsuroy-suroy mi, uban si Kagawad Judel Kaasi, siya may chairman for agriculture, nanuroy mi sa kadagatan and then na-locate na mo ning 1 hectare. Karon mo na namong gibutang as the core of the sanctuary. So medyo dako jud ang nawala sir no from 100 hectares. So from 100 hectares, 1 hectare na lang ang nabilin sir. Now sir, mahitungod ana nga concern no mangutana lang ko unsa man ang mga reasons sir nganong mamatay ato ang mga natural nga coral reef sir? Number one ana sir is ang illegal fishing. Yes sir. Tungod sa mga illegal fishing, disturb kayo ang ato ang coral reef, pati ang ato ang seagrass beds. No? Number one ana is kana mga sudsud, motorized post nets. So mao gina daghan kay na sila kaniadto, no? Way back 2006 pagsulod yes. nako sa city, mao na nay problema, no? Kanang motorized post net or sudsud. So almost 30 units na kada gabi musudsud. So nang maguba ang ato ang coral area pati mga seagrass. So mao gina ang dako nga contributor sa damage sa ato ang mga coral reef. Plus kaning mga gikan sa ato ang mga industrial area, mga chemicals, mga plantations, Okay. so sediments. So mao pod na number 2 nga nganong naghinay og kawala ang atong mga corals tungod sa pollution gikan sa taas. Yes, sir. So ingon na siya. Apil ba diri sir ang kaning ato mga uban nga mangingisda sa una nga nagalabay og kanang dynamite? Yes, no? sir. Apil gina. Oo, na, sir, no? Directly mao gina ang isa nga dako pod nga factor. Kay kani adto manggod wala kayo implementation sa regulatory. So halos kada adlaw gabi na imubuto nga dinamita. So pagbuto sa dinamita almost 100 square meter ang magubaan. So kung sa isa ka adlaw na imubuto na pulo, so dako kaya ang mawala sa ato ang coral area. So muna nga tungod sa
dili maayo nga implementation sa ato ang Pisirelos. So nagkagamay gud ang ato ang coral area. So muna nga pagbalik ni Mayor Uy iyang gipadayon. Tungod kay nakita niya pag walay coral reef, lisod kayo ang isda. Mangita pa ta kung asa ang isda. Whereas kung naay coral area, so naara gina sila sa palibot. Yes sir. So sir, unsa man ang ato ang gihimo sir na mga programa o mga proyekto sir para kading ato ang nahibilin no nga 1 hectare nga natural coral reef mas mo lambo pa siya or naay lahi nga mapuy-an ang ato ang mga isda sir sa ilalom sa dagat. Okay. Ang natural reef or the natural coral growth is only 1 to 2 centimeters per year. Yes. Hinay kay sa nga tanan. So para madali naghimo may og artificial coral reef. Artificial Made coral of reef. cement, usahay ligid pero gi-discontinue na mo, more on cement, different ang mga design na cone, Yes. na murag iglo, sa klase-klase usahay kini mga tricycle nga na disgrasya na di nakuha sa tagi amon po nang ihulog, vehicle carcasses kana mga sakyanan. So mo ni gitawag na mo artificial coral reef, and to date sa karon we have already established 4,500 ka Wow. modules sa structures, no, and naka-reclaim mi og mga 4 hectares so from the 1 hectare nga natural reef Yes sir. nag-expand mi to another 4 hectares na diha nga atong artificial reef, and sa kung tawagon ang isda school of fish, gilain na mong tawag ron university na. Wow. Because when you enter the Yes, sanctuary sir. na mo, mudag because sa kadaghan. Kaya di man sila ginadakop, they are Yes, sir. protected and they are preserved. Wow. No, so mo to mga Tagumeños, actually swerte kay ta diri sa Tagum no kay tungod ang ato ang mayor sukad pa sa una nakita na niya, di ba sir, ang importance no kaning pag conserve or pag-preserve sa ato ang especially kani ato mga coral reefs para naay kapuy-an ang ato ang mga isda. Now sir, na-mention pud nimo sir nga naa siya mga lahi-lahi nga porma sir no. Ngano maning lahi-lahi ang ato ang porma sir o naabay kanang sakto nga form ang ato ang coral reef para mas epektibo nga puy-an sa mga isda? Actually, bisan sa international forum, Yes. wala pa sila nakita nga the most effective nga structure nga forma. Ang amo ron, we are experimenting. I see. Nag-experiment mi unsang kay ang apas manggod sa artificial coral reef is the settling of the coral polyp. Ang coral manggod is not a plant, it's an animal. Yes sir. Kanang coral bitaw nga namatay, makita ninyo na bangag-bangag, that is diha gapuyo ang coral polyp. So pag sexually mature sila, mugawa sila sa ilang balay niya mag tuyok-tuyok. So kaning corals nga natubo sa libuganon sa Tagum is not necessarily diha gi anak basin gikan na sa gubjen, because ang anak manggod sa coral is floating. Yes sir. Now, since floating na siya, among ginahimo-ron is unsa nga structure ang gwapo settle ang coral. Murag ginadakop na amo ang anak ba sa coral. Yes sir. So amo ginatanaw ron unsa nga structure ang gwapo nga kusog mo attach, and cement gyud is number 1 gyud siya. And to para paspas pod ang production sa atong natural reef, naga-transplant mi. Mupakli mi og coral sa mother coral, and then among itanom sa lain lugar. Yes. Gina-attach na mo sa kabilya, and then so far very successful ang atong coral transplantation. Ayun, wow. So grabe gid kayo mga Tagumeños no sa tumasuking tigpaminaw sa RT 99.1 no. So nadunggan nato no nga ang kanidi ay ato ang coral reef sa mga wala kabalo dili day ni siya bato lang. No, kay naman goy uban sir, especially sa mga bata, abi nila bato lang. So, mostly ilang puniton, ilang ilabay, ilang dulaan, no. Pero kaniday siya usa ka living thing, isa ka animal. Tama ba to sir? No? Isa ni siya ka animal nga dapat pud nato sa alagaan. Tungod kay mo po ni ang gipuy-an sa ato ang mga isda sa ilalom sa dagat. Now, sir, curious lang pud ko sir ba with regards sa ni ato ang mga isda, sir.
nanaghan ba karon ang kuan species sa atong isda kanang klase-klase nga species compared before sa katong nagsugod pa lang ta sa ato ang kaning pagtaod sa atong artificial coral reef, sir? Nindot po kay nga ang pangutana Yes. siya tungod kay diha gud makita kung effective ba atong gihimo. So based sa survey sa WWF World Wildlife Fund, Yes. nakita nila nga ang ato ang species is more diverse kaysa uban nga mga lugar, no? Wow. Bisan sa Samal, ang sa Samal is nindot ang ilang beaches, ang yes. ilang corals bagapod, pero when it comes to diversity sa species, mas daghan ang atoa diri sa Tagum. Tungod kay ang ato ang situation manggod is naatay mga rivers and creeks. Yes, sir. So naay mga major rivers, so mix ang isda nato. So mo na hinungdan nga nung daghan o diverse ang atong species kaysa uban lugar. Ayun. Although medyo lubog-lubog lang sa gamay. Yes. Ni yes pero pag ko. Pero anyway, sir, no, actually nalipay ko, sir, pagkadog na ko nga unsa man siya, among Davao region lang ba ni siya, sir? Or like Davao Gulf, or unsa man siya nga kita ang pinakadagan og species sa isda, sir? Ang diversity sa isda manggod ginatanaw nila kung represented tanan klase kay naman go uban okay. nga coral reef nagdaghan lang ang mga pata. Yes, sir. Pero sa ato adire once makakita kag shark, that reef is good. Kay kompleto ang trophic levels ang kanang naay gagmay na mga producer na ay gakaon sa producer na gakaon sa food chain. Food chain. So when you go higher the food chain gadako shark Nice. is the apex, pinakataas. Yes. Ang shark magod mangitag pagkaon, kung walay pagkaon di gid magdugay na. Yes. So kung naay pagkaon diha siya motenir, and our sanctuary now has sharks. Wow. Pero di na sila magkuhan og tao. Ang ila they follow the biological food chain nga big fish eat smaller fish, fish, and then hantod sa kwan. So the diversity is very good. Pag okay imong diversity or species diversity na sulti ni Emil, Yes, sir. the coral reef is excellent. Wag na excellent, fair. Above average. Above average. Ayun, wow. So, makita dyan rin nato, sir, no, nga ang dagat is gibantayan gyud or mas gipanindot pa gyud, no? Tugod kay samas yung gingon, sir, na mas daghan na gyud ang species ato ang mga isda karon. Nabay chance, sir, nga ako personal lang din ako nga question, sir. Nabay chance, sir, nga kanang pwede makatan-aw ang ato mga kapwa tagumenyo aning ato ang sanctuary nga gihimo, sir, para sa ato ang mga isda og makita pud nila ang mga isda. Yes sir, pwede kayo sir, no, mag-schedule lang ta kung kinsay gusto mo adto, mag-schedule lang dito sa opisina sa agriculture office para ma-schedulean po nato ang pag-dive. Yes. Pero limitado lang po sir. Okay, ang gamit nato, mga scuba gears nato is limited na po. Ayun. Daghang salamat, sir, sa mga tagumenyos, no. If gusto niyo makita ang kanindot sa ato ang fish sanctuary diri sa Tagum, ato lang ta dito sa opisina sa City Agriculture's Office og magpalista. Now, sir, so syempre nindot na kay ato ang dagat, so kailangan nato ni bantayan, no? So ato ta diri karon sa ato mga bantay dagat, kaning bantay dagat nato, sir. Pwede ba mi mangutana kung kanus ani nagsugod, sir, ang ato ang bantay dagat, sir, og unsa man ni sila ka-importante sa atong kadagatan aside sa kaning pagbantay sa ato ang sa atong sanctuary nga gihimo, sir? Actually sir, ang bantay dagat pag sulod na ko 2006 nag-start na sila. Pero Yes. ang grabe nga implementation is nag-start atong 2008 kay naghatag na si Mayor Oy ni ato og kanang deadline itagaan yes, mi sir. og 6 months to 1 year nga ma-eliminate ang tanang illegal. Oh, So moto nga wow. paspas kaayo ang ato ang IEC, tapos awareness, tapos warnings, tapos dakop na gyud. So muna less than a year nakita nato ang pagbalik sa mga isda. Grabe gyud ang pagdaghan sa isda tungod kay limitado na ang mga illegal, no. Ang yes, illegal activity sir dili nato ma-zero na manggay
mga wat-kawat o Oo. pang illegal, no. Yes, sir. Pero at least nga limited na kayo. So moto nga paspas kayo ang pagbalik sa ato ang mga kaisdaan diya sa ato ang kadagatan o kasubaan. So ang implementation man gud sa ato ang Mayor Sir Ken is dili lang mismo sa murag holistic approach ang iyang gihimo. Ako na lang explain. Isulti, yes, sir. Mas maayos, sir. Mas ganahan mi ana, sir. Kanang iyahang BASID program. Ang BASID program ni Mayor Oy is apil na siya tanan. Kung baga kung sa ato pang inistoryan dalatan na, dalatanan, no. Ang balik sigla actually gikuha na siya gikan sa BASIL program sa nasyonal. Katong balik sigla sa ilog at lawa. Kaso lang wala man tay lawa. So, dagat ang dagat. atoan. Atong giusab og balik sigla sa ilog at dagat, so BASID. So isang component ana Sir Ken is ang katong River Alive program. Yes, sir. Ang Ray is katong gikuha gikan sa iyang pangalan, no, River Alive. Yes. Tungod kay ato ang mga kasapaan, mga creeks nato is tungod sa kadugayng panahon nga wala ma-rehab, wala ma-maintain. Nag-abot na ang mga gamot sa mangroves o nipa, no. Paspas kayo ang pagmultiply sa nipa o ang mga mangrove species nato. So kana manggod kung dili nato na makontrol, mahimo pud na siyang source nga mahimo siyang destructive na pod, no, kay mabara nila ang basura gikan sa taas plus ang mga lata sa mga nipa, mahimong pollutants diya sa atong tubig. So mabaho ang ato ang riverbeds, madala sa ato ang kadagatan, so mawala gid ang isda. Number one gid pud nga mahimong cause ana is ang flooding, ang baha. So maka-remember ta few years before, no, grabe kayong baha. Grabe ang baha. So nakita gisurvey gid na ni Mayor Oy, nagmaktas apil mi ato sa team, baktas gikan sa Bisayan padong San Isidro. Yes, sir. So nakita nga grabe na ka ipit, ay pilot na ang mga ang mga sapa, labi na choke point gyud kanang sa may ubos sa tulay sa San Isidro. Diya gyud ang grabe ka baga nga nipa o mangrove species, mga kahoy nga daan ang nga tumba. So moto yes, gi patrabaho ni Mayor, no. Apil na to na ay bakho, na ay mga tao. So gilimpyuhan. So pila ka dump truck ang nakuha nga basura. Hantod nga naabot sa Nabintad, no. That is almost 8 kilometers. So both sides na gihinluan. So almost 16 kilometers nga nahinluan nato. So karon makita nato nga grabe ang baha, wala na, no. Ang madungog nato sa mga komentaryo, no, testimony sa mga residente nato da sa Barangay San Isidro nga kaniadto gamayng ulan, baha na, tagapaan na. Karon sa kusog ang ulan, mubaha man gamay pero dali ra kay mo subside ang tubig. So mo na number one nga factor nga nakita, no, nga dali ra gyud ni hubas ang mga tubig nga gikan sa baha. Yes, sir. So ang kanina nga to ang River Alive, sir, sa para lang po sa mga naminaw, no. Kaning River Alive program nato, sir, is mo din siya ang kaning para mabalik ang unsa may tawag ani ka kinaiyahan, no, sa ato ang kan. Og syempre nadunggan po nato based po sa imong giingon, sir, nga ang kanipod siya nga programa dili lang nakatabang sa ato ang mga isda, pati na pod sa katawhan, sir, Yes, no, sir. kay dili mawala na ang ato ang flood. Unsay Bisaya sa flood, sir? Mawala na ang ato ang baha, sir. No, tapos na kuan po din ako, sir, nga ang kanina nga ato ang mga mangrove dili lang data basta magtanom-tanom, Yes, sir. no. So kailangan po din nato ni Ma-maintain. nga i-maintain og i-control. Yes, sir. Yun, daghang kayong salamat. Sir, unsa pa man ang program ni Mayor, sir? Aside sa kuan, 5 ka component na, sir, no? Yes, sir. Katong River Alive, ay kadua katong fish pan, production support. Tungod kay si Mayor, sir, na po na siya fish pan. Fisher Poke po na siya, no? Fisherman gyapon na siya kay So, nagdako na siya sa madaom. So wow. anad na siya panagat. So nakita niya nga gamay na gyud kayo ang makuha nga isda. Kay kaniadto ginapili lang nila ang gatong mga dagkong isda. Mamasol, no. Sa time nga naabot na siya sa diha nga position is nakita niya nga ang hinungdan. So moto nga ang mga kukulangon nganong daghan ang mga fish pan nga abandon. So nangutana siya sa amo sa agriculture office nga unsay hinungdan nganong
daghan abandon nga fish pond. Yes, sir. Tungod kay number 1, dili maayo ang nga tubig. Mm-mm. So mo to nga gi-rehab ang mga sapa, ang mga rivers. So mo nang river alive. So para mahinluan, mabalik og kaprisko ang tubig. Mm. Tapos ikaduha, lack of financial sa ato ang mga fish pond owners o mga operators. Kay ang ato ang fish pond manggod kinahanglan na siya og kanang lig-on nga trampa, water gate. Yes, Kay sir. kung kasagaran yun Sir Ken, ang ginagamit nila diya nga water gate is lubi. Maoragod na makaya sa itong mga operators. Yeah, pag mabasa ba ning lubi, sir, no, kay medyo, unsa may tawag, ma-brittle. 2 years gabok na. Yes, So, sir. pag dako ang tubig, mabulwang, wash out ang isda, sayang. So, mo nga nag-start atong 2023. No? Yes, sir. Nag-allocate si Mayor og 800,000 2023. 2024 is 1 million. 2025, 2 million. O karon na po 2 million. Para sa free nga concrete water gate. So, wow. lipay kaayo. Libre ni siya, sir, nga Yes, sir. ipanghatag. Yes, sir. Okay. Tapos, unsa man ni siya ang kuan ani, sir, since concrete man siya, nabay ka nang murag ingon ani lang siya dapat kadak-on or magdepende jud ta sa kadak-on sa kaning mga gate sa ato ang fish pond, sir. Naa siya ay standard nga size okay. ug Yes, depth, sir. pero pag bisitahon sa to ang mga engineers nato sa City Agriculture Office, no, headed by Engineer Red Soluita, pugyan pugayo. Pag makita na nila is gina-adjust lang po diyan. Okay. Depende sa panginahanglan. So from 2023 hantod karon sir is natay nahuman nga 23 ka water gate. Naapay 13 nga himuonon. Wow. Naana na sa ato ang mga coastal barangays. Wow, so nice jud kay siya nga program, sir, no. Kay ang kani po ding ato ang sa fish pond, sir, kay unsa man siya dili lang man good ni siya, no, nga kanang murag pangkaon lang sa ato ang mga katawhan or kaning mga nanag-iya sa atong fish pond, kundi ila po ning ginahimo nga panginabuhian, no, mo na importante jud kaayo nga naata aning water gate na to. Yes, nga ligon, sir. Ayun, sir, unsa pa man ang ato ang Aside sa water programa, gate sir, nagahatag po si Mayor og katong stainless hand tractor sa ato ang mga associations. Tungod kay gusto niya nga ang associations gud mo ay mag-handle, no, para mahimo silang kooperatiba. So every year naghatag po siya 500,000 para sa feeds and fertilizer. So ilahan na nang gina-revolve, no. Kaya tawag na mo fishery revolving. Kay sa fisheryman siya nga sektor, so gina-revolve nila ang mga pondo, assistance na ginahatag sa atong mayor. So aside ni ana sir na apag kana na ang mga fry, no, gikan sa ato ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So pasalamat po ta sa BFAR 11 daghan kay sila nahatag, no, nga mga fry sa bangus para makastart ang ato ang mga fish pond operator. Yes, sir. So, sir, kani bang ato ang programa, sir? Pwede ba maka-avail ani kapag napay uban, sir, ba na wala naka-avail, no? Kinsa ang pwede nga maka-avail ani, sir, sa kani nga program? Kaning ato ang katong sa fry nato, katong hatagan og stainless na tractor, tama, hand tractor, Yes, sir. no, sir. Unsa man nila pag-avail ani nga program, sir? Adto lang sila sa agriculture officer. Dito magpalista sila, nya amo po nang i-endorse sa PFO sa Provincial Fishery Office. Napod sa i-park ang opisina. Ayun. And sir, no, dugang lang po, sir, naman good tay mga nindot pug isa pod sa or duha sa mga nindot nga proyekto or programa sa ato ang mayor, sir. Kaning gipanghatag nato nga drum boats o kaning fiberglass boats, sir, no? Yes, sir. Nga kon unsa man ni ka importante, sir, or unsa man ni siya kanindot ang kaning fiberglass boats o drum boats, sir, kay di ba natay katong pwede man kahoy nga boat ato ihatag, pero nganong fiberglass boat man gyud ug nganong drum boat man gyud, sir? Actually sir, nag-start na atong 2010. Yes, sir. Si Mayor man gud mahilig na sa musuroy sa mga sapa. So Friday night manawag na siya, Mil, andam ang speedboat kay musuroy ta. So musulod na siya sa mga sapa. So magian na mo ang kanang mga bangka nga gagmay kayog lutaw, mga kahoy halos gabok na. Malunod in town na sila kay dako baya kayo ang balod sa speedboat. Nya makita niya ang mga kababaihan, mga asawa maglangoy, magdala og planggana, magdala og balde. Yang ginapangutana unsay ginakuha sisi. Sumuto na kaingon siya nga kanana ang pilar may masulod anang balde o planggana, unya mo pay sakyan inigtabok sa sapa, nalalom ra ba. Yes, sir. Sumuto nga na conceptualize niya nga maghatag
o primero wala pa man tay budget atong 2022 o 2023 drum boat ang atong gihatag. So mo to nalipay pod ang atong mga kababaihan Yes, nga sir. natagaan sila kay ang drum boat man gud instead nga mga 20 to 30 kilos ilang madala sa planggana, sa drum boat mukarga na sila bisag 100 kilos. Mas So, makasakay dako pa yun, sila. oh. Dako-dako pa ilang ma-harvest kada isa. Pero after sa pag-award ni Mayor, Yes, sir. nasuroy migbalik na ay mga kuminto Mayor, salamat kaayo sa imong gihatag nga drum boat. Kaso lang lisod bugsayan kay mutuyok nga hinay mo dagan. So Yes, mo to sir, na ingon yes, na pod si Mayor nga ilisa nato og fiberglass nga bangka. Yes, Tungod sir, kay ang ato ang mga bangka made of wood, plywood, nalang gyud na sa 3 years, pinakataas na gyud ng 5 years. So after ana mangayo na pod, so mo na ingon siya nga ato na lang yung himuon nga fiberglass. Kay bisan pa og kanang mawala na ang ato ang gitagaan, ang bangka na lang gihapon nga iyang ikabilin sa iyang pamilya. Ug unya pod ingon siya nga dili man nato kaya patrabahoon ang tanan, so tagaan nato bangka nga fiberglass para anytime maka-income, mabuhi ang pamilya. Oh, wow. So, nindot kayo sino. So, makita dyan na to, sir, or mapansin gyud na to nga kanang grabe gyud ang kaning pagmahal sa ato ang mayor, sa ato ang mga fisher folks, no? Kay sama gyud sa imong giingon sir no nga si Mayor pod usa ka fisher folk pod, Yes, sir. no. So najud ang iyahang kasing-kasing sa ilaha. And of course no, swerte pud kayo tungod kay if ang katawhan sila na mismo giyatagan sila og katong drum boats no before, tapos same sa imong giingon nga naay ingon ato ang ilang observations. So mo to giusab sa ato ang mayor, no, gihimong fiberglass boats, no. So makaingon jud ta si Mayor Uy is really an action man, no. Iya jud yung action na ng ato ang mga panginahanglan sir. So sir, pwede pa ta makaibalo sir sa kasamtangan pila man ka fiberglass boats na sir ang atong nahatag? Yes, sir. Ang ato ang nahatag ni Mayor nga fiberglass boats katong locally funded Yes, project sir. is naas 190 units na fiberglass boat iyang nahatag, plus nakapangayo pod siya og kuan sa BIFAR, no, nakahatag pod ang ato ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 50 units, no. Yes. Primero nilang nahatag 2024 is 30, ya 2025 30. So mo to nga naa sila 50 units nga nahatag pod sa ato With engine. with engine. Oh, with engine, sir. So, amazing. Mura sa maingon sino. So, dili na sila magbugsay. Oh. Wow, tapos libre na siya tanan, libre sir. siya. Ayun. So, swerte jud kaayo tanga mga tagomenyos, no. So, sir, ako lang pod i-klaro lang gamay, sir, no. Ang kaning ato ang sa drum boat, sir, diba, nakaingon makaganina katong magkuha sila og sisi. No? Yes, sir. Mo-harvest sila og sisi. Naman gud pug koy nadunggan sir nga napo daw tay mga mud crabs dari sa Tagum. Apil ba na siya dira sir or unsa man to ang programa mahitungod aning ato ang mud crab sir? Ang mud crab man good, naturally occurring na sa pispan. Basta nga yung pispan na ginalimango. Yes. Na ay mga efforts nga gihimo atong mga fish pond operator para mo taas-taas ang iyang production. Kan muhulog sila og bangos, apilan nila galimango. Pero usahay man god taas og mortality, usahay musaka sa dike, may yes, escape sir. po. Naay gi-conceptualize ron si Mayor nga inland crab fattening. Kuhaon na nga kay ang alimango mo kung payat barato. Yes sir. Kanang ginasoroy sa bingkungan kanang anas dalan. Ang Kanang tambok ginaingon ana nila nga mamara. ang tambok makaparag truck. Ang tambok ana sa gawas lang pero ang sa sulod payat. So ang gusto magod ni Mayor nga mag crab fattening ta nakabutang sa mga compartments. Tapos indoor pwede sa sulod lang sa balay. So karon nag-release si Mayor og 500,000 para mag-establish og indoor crab fattening project. Yes sir. So siguro within the next month magsugod nami kay na supplement na approve naman sa supplemental budget number 1. Magsugod nami next month og siguro mga 400 ka compartments ang among sugdan sa 500,000. Yes, sir. Sir, kani bang atong mga compartments, sir? Unsa man ni siya, sir? Ato ba ning ibutang sa kaning panimalay sa atong mga fisher folks or diri sa sugod sa ta sa ato ang LGU tapos pag medyo dagandaghan na
ato na siyang i-distribute unsa man to ang plan ani sir? Nagsugod, ang LGU nagsugod, 40 pieces, 40 ka compartments. Okay, yes sir. Medyo okay man siya. Ang problema lang sa government kay walay trabaho sa Domingo. Yun. Ang magbantay ba? Oo, yes sir. So, na storyahan na lang, na desisyonan, na ihatag sa non-government organization. Sa karon ang LIPOA ang natagaan, Lipuganon Fish Pond Operators Association. Kay pwede mas lang mo trabaho sa Domingo. Tapos ang 24/7 mangguna sa gabi antig limpyo, pagkaon sa gabi limpyo sa adlaw. So duha okay, gina sir. ka kuan sets Yes shifting. sir. Di man na pwede sa gobyerno kay 8 to 5 man. Oo. So na-desisyonan nga ihatag lang na sa private. So ingon ni Mayor, sige mo hatag ko 500,000, ihatag na sa LIPOA. So mo na next month amo sugda na. Wow. So kaning sila sir, kaning mga members nila, mga miyembro nila ni agi pud ni og kanang training gikan sa LGU. Kung unsaon pag-alaga. Training na mo na sila pag naana ang structure, Oo, yes sir. set up na ang among gi kuan naman sa Davao yes, sir. siya mo tudlo apil na sa package sa technology tudloan niya unsaon di man kayo kuti Yes sir. pareha na sa tanan basta busog mudako gyud na so mo na siya patambok ko nimo pero controlled Yes dili sir. kay sa pispan lang maka-escapo kawaton pa so mo na project ni Mayor. Wow. So nice rin kayo na siya nga proyekto sir no. Wala pa siya nagsugod pero next month ato na siyang sugdan sir, tama ba no? So hopefully nga mahimo ning successful ang kaning programa sir no, kay daghan jud kayo ni og matabangan no. Magsugod ta sa isa lang ka organization. And then pag mulambo na siya, mas daghan pang organization ang atuang matabangan no. Wow. Yes sir. So sir, so aside ato sir sa katong mud crab na to nga program sir, sa katong mga fiberglass boats, unsa pa man ang programa ni Mayor Uy sir, mahitungod ani atong Before malimtan, yes sir. si Mayor naka-avail siya sa BIFAR o Norwegian fish cage made of polyethylene material bisa paghamagat kabalo na sa habagat balot di na siya maguba, di na siya madaot. So gi-award na sa city and then ang among office nag-test run kaduha Yes sir. para ma-develop na mo technology. So ang first dili kay gwapo ang result kay nangangapa pa. Pero sa ikaduha very good ang results. So gi-turn over na mo sa non-government organization. Sila na ron ang nagpadayon and tulo na sila karan, katulo na sila nagbuhi. Nga gwapo ang mga harvest. Tungod kay gwapo nga harvest, nag-expand sila, naghimo sila ilang sariling mga fish cage. Karon tulo na. Katong sa LIPOA na duha na plus ang palaisdaan sa Busaon. Kanang resort diha, naghimo yes, lagi isa. And then I think na ay tay duha nga mo abutay pero dili pa kayo definite kung kano sa i-operate. Pero na duha from Oriental coming to giguyod gikan sa Davao Oriental. Giguyod ang fish cage. Lingin na siya, circular na siya. Tapos dito ana sa ibutang sir sa asa man sa tunga. Diri part of the ordinance nato, yes, sir. naghimo tag mariculture park. It's a 92 hectare nga among gimarkahan. Yes sir. It can accommodate 92 cages pod kay 1 cage per hectare kay di sud man kayo kung dikit-dikit mga matay. Yes sir. So sa karon mo na among target nga kay namon to ang mga garungan manggod nga nang half grown nga mga bangos nga ginahulog sa panabo gikan maguna dire. So ang idea ni Emil sayang kayo nga atong mga garungan nga ginapagawas. Pero man i-culture nato dire sa ato So mo to naghimo mi og mariculture park diha. So ang atong mga garungan di na ibiyahe. Di na mismo padakoon. So nice. nagka-catch up na ang idea. So daghan na yaga kuan ron daghan na. Yes. Iyahan na ang kuan brainchild na niya. Wow, nindot kay siya nga programa sir no. Dako jud kay siyang tabang actually sir. Dili lang sa ato ang syudad, especially sa ato ang mga katawhan, kapwa tagumenyo sir no, kay makita nato nga ang kaning pag
nagsugod ta kaganina atong gistoryahan ang katong marine conservation no, tapos ni adto ta karon sa katong kasapaan, tapos nastoryahan pud nato ang kaning ato ang mga fish ponds no. From dako to gamay makita gyud nato nga ang kaning mga proyekto ni Mayor Uy is di lang makatabang sa ato ang kalikasan in Tagalog sa ato ang kinaiyahan sir no, kundi apil na sa ato mga katauhan, especially sa panginabuhian. Okay, tama tong giingon ni Mayor Uy no, nga dili tanan actually gyud makatrabaho no, kay grabe pod actually ang ato ang unsa may tawag ani kanang murag contest no sa pag-apply sa pagtrabaho sir, o atong competition sa pag-apply sa trabaho mao nang gihatagan og tsansa ato ang mga kapwa tagumenyo nga naay panginabuhian. No, nindot kaayo sir. So daghang kayong salamat Mayor Uy no sa kaning mga programa sir. Napabatay lahi nga mga programa sir nga ato ang pwede istorya karong hapuna sir. Lahi nga programa siguro ang detalya ni sir mahatag yun na ni Mayor o sa katong right nga agency, pero Yes. ako lang sila unahan gamay. Sige Kay sir. part po ko sa team dito, so kami sa Agriculture Office, kami ang in charge sa pag-clearing o kanang sa paghinlo no sa area. Kaning 7 hectares nga man-made Madaom Lake nga ginahimo ni Mayor Uy. Mayor, sorry kayo, ako na yung una-una. So 7 hectares na sir, target po ni Mayor mahumana sa karong March 28, 2028 no. So mo po na karon ang paspas po nato nga pagtrabaho dito uban ang engineering, sila gyud ang lead agency nga gibutang ni Mayor dito para mapaspasan. So every now and then na tay mga kanini ang instructions gikan sa kay Mayor mismo kung unsay mga angayan himuon dito, unsay mga priorities. So siguro hulato nato 2028 base ma-open na ni Mayor man-made Madaom Lake. So good luck sa atong tanan. Ang matud pa ni Mayor Uy, we have to create scenario, we have to create kanang opportunities para muanhi ang ato ang mga bisita no, locals, nationals ug internationals para makahatag og dugang ekonomiya sa ato ang syudad sa Tagum. Daghang kayong salamat sir no. So ang kaning mga detalye maistoryahan ni, hopefully no ma-invite pod nato ning kaning mga giingon nimo sir nga right agency and right people pod no, para ato ning maistoryahan, mas mahatagan pa pod nato og enlightenment ato mga naminaw mahitungod ana nga proyekto sir nga kuan. So ato ana siyang abangan mga Tagumeños no. Sa giingon na daan sir, nindot. Actually sir, nindot jud kayo siya sir. So sir, bagot na mo human no sa ato ang programa karong hapuna sir, naabatay mga gusto sir nga itimbayaon sir o natay gusto nga isulti pod sa ato ang mga kapwa Tagumeño sir. Magsugod sir ta kay Sir George. Yes sir. Well, okay, atong topic ron is conservation man sa marine environment. Giyawhag namo ang mga especially sa fisher folk no. Mag self-regulate sila. Kaning ang dagat man gud mo ray mahatag. Ayo abusuhi. Kung sa ray mahatag niya mo ray inyong dawaton. Mo na tuyo sa atong sanctuary. Spill over amo gawa sa sanctuary mo ila madakpan. So pasalamat mo kanatay sanctuary. Kato lang. Yan. Thank you so much sir. So mao to siya no. Yes sir. Sir, ako lang timbayaon ato ang mga barangay captain sa 5 ka barangay. Di lang ako isisahon kay murag hapit na mahuman ang ato ang oras. So sa tanan mga barangay official, salamat kayo sa ato ang suporta no sa proyekto sa ato ang Mayor Reti Uy, og sa Iho Resources. Salamat po kayo sa ato ang mga kuanda no, kay Sir Harry, kay Sir Gab, og sa tanan team diya sa ato ang mga special projects sa atong aman sa syudad. So salamat og may ngapon sa tanan. Yan, daghang salamat Sir George and Sir Dax no sa inyong pag-adto diri as no. Grabe kayo mo ka busy pero giyatagan gyud ninyo ni og oras para pod makahatag og impormasyon sa ato ang mga kapwa Tagumeño kung unsa man ang mga kalampusan no nga bunga sa paningkamot sa lokal nga panggamahanan. So mao to siya mga Tagumeños, magkita-kita na pud ta or mag-uban na pud ta sa sunod na pud nato nga continuing legacy. Ako si Kuya Kent og syempre mao kini ang continuing legacy
Charting Tagum Stories of Success. Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa syudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum 99.1 hantod sunod higayon. Daghang salamat. Pipila sa mga Tagumenyo, hilabi na ang atong mga kababainhan ang gapanginabuhi sa atong mga kasubaan. Usa sa mga inisyatibo sa atong lokal nga panggamhanan ang pag-apod-apod kanila og mga drum boats. Tungod sa panginahanglan sa atong mga kababainhang manginhasay ug manisihay, nga planggana lamang ang ginagamit sa ilang pagpangina